Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakig-uban kanato karon ining gabi una sa mga kapaglaom gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan na himutang. Welcome sa napod ka episode nining ato pinasahi nga tulumanon, pulong sa kinabuhi o sa kaoras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan og buhi nga paglaom. Gani mga kapaglaom, higala palihog i-share kining ato programa live ngadto sa inyong mga kaparintihan o kaygalaan o minsan man usab kini ngadto kanila. Pwede po ta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon ini atong pagtuon. Ang topiko nga atong pag-asusihon nagauluhan ang Trinidad o mahitungod sa kinayahan sa Dios. Kauban sa gyapon nato atong gipasalamatan ang Ginoo sa iyang gitugot nga higayon og may panglawas. Uban kanato ang ato nga partner diri sa pagtuon, Pastor Edgar Bohos, ang atong pinalangga nga church pastor sa Capital Center SDA Church. Mayong gabi di kanimo pastor. Mayong gabi. Welcome na usab. Pastor Kem, dalaygon ang Dios nining kahigayunan sa makausapa. Iya kitang gitagaan og pribilehiyo nga makatuon og makigbahin niining importante kay Pastor Kem nga suhito niining Trinity. O gitawag siya ang tulo ka persona sa pagka-Diyos. Yes, usa kini ka dugo kanan nga interesante gayod sa ato ang pagtuon karon. Ato usab nga gipaabot ang ato mga pagpanimbaya, akong ipabot ang pagpanimbaya sa ato mga kaigsuona diha sa Chinese Filipino Church. Maayong gabi kaninyo diha mga igsuon sa ato mga elders, atong head elder, Elder Prince Poliescas, ug usab sa ako ang pinalangga nga asawa si Mirza Filias og sa akong duha ka mga gagmayng anak si El Ezra og si Eliel Mirza. Sa ako sab nga ugangan mayong gabi kanimo diha nay og kaninyong tanan mga kapaglaom. Mayong gabi na usab kaninyo og kanatong tanan. Kanimo diha pastor do na kay gusto ipanimbaya. Mayong gabi diha kang Brother Balyadares diha sa Thailand. God bless you sa imuhang makanunayon nga pagsunod sa mga program sa atong iglesia. Maingon man diha sa South Philippine Union Conference sa Hope Channel, dinhi sa CPUC o sa uban pa nga mga social media platforms. Yes, dalaygon ang Ginoo karon usab mga kapaglaom, nindot ang ato nga topiko nga pagahisgutan pan sa dili pa sumala sa ato ang naandan ato gayod nga itugyan sa Ginoo kining pagtuon diha siyang pulong lakip ang atong kaugalingon nga kita makaangkon sa kabuluhanan sa pagtuon sa iyahang mga pulong. Pastor, among dalaygon gamhanan maluluyon nga Dios anaka sa imong trono sa grasya sa kalangitan. Among gi tunol kanimo ang among mga kasing-kasing, among mga unahuna nining kagabion samtang among pagatun-an ang imong mga balaan nga pulong. Amahan, tangtangi kami sa among kasalanan, sa garbo o sa tanan nga pagpakaron ingnon. Aron Ginoo, mahimo kaming takos sa pagduol kanimo o tuon sa mga balaang pulong. Gamhi kami Ginoo sa balang espiritu o tabuni kami sa imong dugo aron mahimo kaming takos sa pagduol sa imong trono sa grasya. Kaluoy Ginoo ang mga katawhan karon, among mga higala, mga kaigsuonan, mga kaparintihan ug mga sa diin man nga nagkalaing lugar amahan sa kalibutan. Kutob sa maabot niini nga programa, ang Dios, ang balang espiritu mao'y magpahaluna Ginoo sa imong mga pulong. Maghatod kini og kinabuhi nga walay katapusan. Samtang among pagahisgutan, kining suhito may tungod sa Trinidad. Amo kining gisalig og laoman nga madawat tungod lamang sa ngalan ni Hesus. Amen. Daghang salamat pastor sa mao nga pag-ampo og aniya karon kita na sa ato ang topiko nga hisgutanan ang Trinidad o Trinity. Yes. Sa Biblia mga kapaglaom, mga igsoon pastor, adunay mga pulong dili makita, Yes. no? Pero ang iyahang kahulugan anaan ni ana. Yes.
sama sa pulong Trinidad, o Trinity sa English pa. Sama usab sa pulong millennium. Yes. Dili ka kabasa og pulong millennium pero naa dito ang 1,000 years. Yes. No, sama ni ana mga kapaglaom, mga igsoon. So basin og bag-o sa ato ang pangdungog apan ana ang kini nga isgutanan sa balaang kasulatan. Ang Dios mga kapaglaom naglangkob sa tulo ka persona o kita sa kadaghanan sa mga Kristohanong pagtulunan miila sa persona sa Dios nga mao ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Ang doktrina niining bahina mga higala igsoon mao usa ka dakong ang-ang alang sa tanang Kristohanon. No? O nga ang uban usab dili nato limot usab nga wala sila mo ila sa niining kinayahan sa pagka-Dios nga karon ato ang hisgutan ang tulo ka persona sa Dios. Kung niingon sila nga usa lang gyud ang Dios, no? So kung pananglit maor gyud na mga higala igsoon nga usa ra gyud siya sa panahon ba nga namatay si Hesus kay Dios man sab siya, buot ba pasabot nga wala na po'y Dios na atong panahon na wala Dios sa langit o kay tuwa sa dito ra gyud usa naa sa yuta. Apan kining gisgutan nga tulo nga persona unsa may buot pasabot niini sumala sa paghubad sa balaang kasulatan nga ato karon nga pagtun-an. Gani ato nga mabasa o gani giun sa paghulagway ni Salmista David may tungod diha sa iyahang sa pagka-Dios, no? Sa bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw ang mao ang Dios sa gihapon. No, ang kinayahan sa Dios siya way sinugdanan, walay katapusan og mao kini siya nga klase sa pagka Dios. Na kun mao kini karon ang ato nga hisgutanan mga higalagsoon o sa kini ka interesante nga pagtuon ato na usab kamo nga pag-agdahon nga ato ang tagagaan o pagtagad ang pagpakli sa atong Biblia sa atong mga cellphone o atong lista aron nga mahimo nga personal gyud nato nga matukiban og unsa gyud ang gihisgutan sa balaang kasulatan niini karon ato ang suhito nga paghisgutan. So Kim, sa dili pa ta mo adto dito sa atong mga unang mga pangutana. Nganong bililhon kay ni nga ang pagtuon Pastor Kim tungod kay daghan magud karon nga mga tao or grupo sa mga Kristyanismo Pastor Kim nga lahi-lahi ba og kanang huna-huna may tungod sa pagka-Dios. Yes. Ang uban mga higala nagtuo nga ang Ginoo usa ra gyud. Muna atong sa simple lang nga pag handuraw Pastor Kim. Ang uban mingon sila gitawag nga usa ra gyud ang Ginoo. Pero tulo ang naong. Nga na ba? Usa siya naa dinhi Amahan, naa dinhi ang Anak, naa diri ang Espiritu. Pero usa ra siya ka kanang tao. Pastor Kim. Usa ka tao, tulo ka buok ulo. So ka persona Usa ka mo na siya gitawag mga kapaglaom nga nanay mga tao nga anak grupo nga nagtuo niya na Pastor Kim. Nga usa mo na ilang pagtuo sa Trinidad. Usa ra ka tao pero tulo ka buok kanang mga hulagway ng Amahan ng Anak. Napoy uban Pastor Kim nga nagtuo nga duhara Pastor Kim. Duhara ang Amahan ug ang Anak ra. Wala nay Espiritu. Ang Espiritu dili na siya Dios, dili na pud siya persona. Gitawag na siya igsoon og Trinity. Trinity. Now, ang ngilngig nga pagtulon ang Pastor Kim kanang gitawag oneness. Nga usa ra gyud Pastor Kim. Ang Dios usa ra gyud siya. Ang Amahan ra gyud siya. Ang Anak dili Dios. Ang Espiritu dili po Dios. So usa ra gyud ang Amahan ra ug daghan pud ana ang nagtuo na Pastor Kim. Nga mga pagtulon. So kana nga mga elemento, kana nga mga huna-huna sa kalibutan karon sa mga Kristohanon o mga Dios nun nga mga tao, ato ng pagatun-an karon kung asa magyoy tinuod diha, Pastor Kim. Naapoy gisulti gyud Biblia, Pastor Kim, nga tulo gyud ka persona. Lahi ang Amahan, lahi ang Anak, lahi ang Dios. Pero usa sila sa pagka Dios. Mao ni mga kapaglaom. So
daghan usab niini ang nagkupot niini. Ang pangutana karon Pastor Kim, sa daghan, sa upat o sa lima ka mga ideya may tungod sa pagkadiyos, hain man niini ang biblical, Pastor Kim. Hain man ini ang tinuod nga kamatuoran nga gitudlo yun sa Biblia. Yes, Pastor Kim. Yes, salamat yan ang mga pasiuna, Pastor. Donay wanis, donay Yes. Trinity, donay Yes. po Trinity. Yeah, Trinity. Yes. Og mo kanay mga pipila ka mga background apan atong susihon mga kapaglaom pinagi una sa unang alakang sa pag-ila sa kinaiyahan ni Ginoong Hesus. Yes. Diha sa paghisgot sa pagkadios. Gani sa Colosas 2:9 nagisgot diha mga higala igsoon may tungod sa kinaiyahan ni Ginoong Hesus. Nagisgot man tawag pagkadios kay kung ang Dios pananglitan wanis usa lang Usa gyud. lang yun. Oh. Atong ibaluod kung unsa ang kaning similarities o unsa ang gikalangkuban sa ni Hesus kung ma-qualify ba gid siya nga Dios usab siya sa iyang kaugalingon. So apil na usab di ang Espiritu Santo ngadto sa unahan sa tong pagtuon. Yes. Ingon pa ni Pablo sa Colosas 2:9 ingon kay diha kaniya nagpuyo sa pagkalawas ang bug-os sa kinatibuk-an sa pagkadios. Kaniya mo kini si Ginisos sumala Yes. pa ni Pablo og diha kaniya sa kuno nagpuyo ang kinatibuk-an sa pagka Dios. Dios sa kinayahan ni Kristo dili siya giila siya nga Dios kay ang kinatibuk-an sa Dios ana man nagpuyo diha kaniya. Gani si Pablo mga kapaglaom niini nga pagkasulti mipatin-aw nga ang kinatibuk-an nga gahom sa Dios gi kapasantag diha ni Kristo. Kristo. Sa ato pa si Kristo Dios man siya usab. Yes. Alang kini sa nag-claim nga si Kristo tao ramang. Yes. Maingon ta nga duha ra ang naa butang tag amahan lang ug ang espiritu. Og pananglitan og maingon po tag ang amahan ra ang Dios nan diri kang Ginisos kaniya man gikalangkob ang tanan sa pagkadios Yes. gisamala pa ni Pablo. So kining gahuman nagalangkob sa kalidad sa pagkadios. So masulod na to nga si Kristo Dios sab siya sama sa dignidad, otoridad o pagkataas gahom sa paglalang, kusog sa pagdala o paggiya sa kalibutan, gugma sa pagtubo sa tao, pagpanghuna-hunaon, pagkamanghihunaon o paghatag sa gikinanglanan sa tibuok niyang binuhat kay mao man kana ang kinaiyahan sa Dios mo nang Yes. kinaya sa Ginoo kini nausab kini tanan kang Ginoong Hesus nga kini nagkonfirma nga si Kristo usab Dios man siya. Yes. So dugang ni ana mga kapaglaom karon pila man di ay persona ang persona sa Dios. Kasi Kristo Dios man sab siya. Sumala sa Biblia kay diha man niya nalangkob ang tanan kinatibuk-an sa pagka-Dios. So pila man di ay ka persona ang Dios. Sumala pa sa balaang kasulatan. Una karon diha ato ang pagtagad sa Mateo. 28, versikulo 19. Kung naamoy mga Biblia, mga kaigsunan, mga kapaglaom at tumbuksan kini, nagkanayon ang pulong sa Dios. Busa, panglakaw kamo, og himua ninyong mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Mateo 28:19. Kini nga mando sa Ginoo o sa kini sa mando mo na gitawag nga Great Commission sa Ginoo Yes. sa ngalan sa persona sa Dios. Kaya ang pangutana pila man day ka persona ang Dios. Yes. Sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Espiritu Santo. Nga kini karon mao man usab Dios man kini sila. Yes. No, og tulo ka persona ang anaa diha sa pagka-Dios sa ato nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu. Klaro dire pasukin. Kung ato lang yung sundan ba, kana bitong dili lang gyud ta mag huna-huna bitaw og lain nga kana bang ideya. Kay dinhi pasukim imo makita tulog yun siya. Sugo man ni Kristo ngadto sa iyang mga disipulo. Ngayon siya panglakaw kamo, iwali ninyo ang mayong balita, tudluin niyo sila o bautismuhi sila. Tulo ka mga pangalan sa ngalan samahan, sa ngalan sa Diyos Anak, sa ngalan sa Diyos Espiritu. Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo. So sa ato papasukin, klaro og tataw nga tulog yun siya ka persona. Kay kung usara unta to,
ngalan sa amahan to. Sa ngalan sa Amahan lang. Wala gyapil ang Oo. anak ug Espiritu Santo. Or kung sa uban pa, sa ngalan lang ni Kristo. Mm. Yan na pasok di ba? Oo. Pero nganong tulo man gud siya? Unya, ang mga litra pa, dagko pa, tinatawag bagag, kanang capital letter pa, sa kanang gitawag name or noun ba, sa pagka ngalan sa tao, Pastor Ken. Amahan. Meaning, usa gyud ka persona. Sa anak, Dios anak, usa ka persona, o Dios Espiritu Santo. Sa ato pa, lahi-lahi nga kanang gitawag persona, dili nga naglangkob sa usa lang ka tawo, kundili tulog yun siya sumala nini nga teksto nga gibasa nato karon sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 19. Pastor Ken. Yes, salamat niya na, Pastor. No? So ato nakitaan karon nga ang persona sa Dios tulo. Gani, gingon ni Pastor ganina, nga gani sa pagkasulat sa ngalan sa Amahan, Father, o sa English pa, Yes. capital letter. Yes. Maman po sa anak, Son. capital, Son. Kay, And also the Holy Spirit. Holy Spirit, mausab nga subot pasabot nga tulo kini sila ka persona. Now karon unsa may relasyon ining tulo ka persona ngadto sa usag-usa? Yes. Aduna bay hierarchy ani nilang tulo, aduna bay labaw ani nila, o aduna bay pagkalahi nila ni ining tulo diha sa pagka Dios kay tulo man day ka persona ang pagka Dios. Yes. Una diha pastor sa Juan 14:28 nag-ingon sa diha. Ang balang kasulatan, nakadungog kamo kanako nga nag-ingon kaninyo, ako moadto apan mobalik ra ako kaninyo. Kung kamo nahigugma pa kanako, igakalipay unta ninyo nga ako moadto sa Amahan, kay ang Amahan labaw pa man kanako. So Yes. isgutan diri sa Biblia mga higulaigsoon nga ang Dios nga Amahan mo'y pangulo sa universo ug lakip na niini ang Anak. Adunay pag-ila sa ilahang pagka-Dios, adunay pag-ila sa ilahang function diya Yes. sa pagka-Dios nga ang Amahan, ang Dios Amahan siya ni Ginoong Hesus. O gani makita nato sa unang Korinto pod mga higala igsoon 11 versikulo 3 dugang sa pagpasabot sa relasyon tali sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo diha sa usa ka pagka-Dios. Unang Korinto 11 versikulo 3 nagkanayon ang balang kasulatan. Apan buot ko nga inyong sabton nga ang ulo sa matag usa ka lalaki mao si Kristo, ug ang ulo sa babaye mao ang iyang bana, Yes. ug ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Dios. So ang relasyon diha tali ni Kristo ug sa Amahan adunay pag-ila sa dili ingon nga labaw siya nga Dios. Yes. Okay, pareho raman sila nga Dios. Apan aduna sila'y nagkadaiya nga function ingon nga Dios diha sa tulo ka persona. Yes. Ikaduha diha mga higala igsoon, si Kristo mao ang walay katapusan, mao'y bugto nga anak sa Dios. Makita kani sa Juan 3:16. Yes. Sa relasyon nila. Gani nato kini nga na-memorize kasagaran nga teksto kay gigugma gadiod sa Dios ang tibuok kalibutan nga ni ana iyang gipadala ang iyahang Bugtong anak. bugtong anak nang motuo dili malaglag kun dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Makita usab nato mga higala igsoon nga ang pagka-Dios usa siya ka relational God. Yes. Usa ka Dios sa relasyon na dunay paghigugma, dili makamaghigugma guro sa imong sa ikaw o sano kay Yes. kanang paghigugma kinahanglan man na og other person. Yes. No? So diha pa lang daan mga higala igsoon sa paghigugma nag-ila nga adunay lahi nga persona diha sa pagka-Dios. Iya kining gibungkag ang panguna-una nga usa ra gyud kabuok ang Dios nga ang Amahan ra gayon. Kay doon na may gisgutan nga relasyon tali Yes. sa Amahan og sa Anak. Dugang diha kanimo pastor. Yes, mo ni ang thank you Pastor Kem. Mo ni siya ang sayon bitaw nga pagpasabot mga kapaglaom sa pagka Dios sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Aniya mga kapaglaom. Ganiha gimension ni Pastor Kem nga ang Amahan mo ni ang ilahang gitawag bang mga relasyon sa pagka-Dios. Atong inumduman nga sa previous nato nga gibasa ang Dios walay sinugdanan. Ug wala pud siya'y katapusan. Okay? Balik ta dinhi. Unsay relasyon sa tulo ka Dios
niining tekstuha nga sila Dios man nga walay sinugdanan o walay katapusan. Maingon siguro ta nga, Pastor, si Ginoong Hesus, gianak man siya. Unya ang Espiritu Santo, gipadalaman, human nga si Kristo mikayab sa langit. So kung diha ka magbasi lang mga kapaglaom, makaingon siguro ka nga, murag, layo ra kayo ang ilahang relasyon, may tungod sa pagka-Diyos. Kay ang Diyos, wala may sinugdanan. Subalit, si Ginoong Hesus, na may sinugdanan, kay gianak man siya. Diba? Unya ang Balang Espiritu po, gipakunsad man din sa yuta. Atong tanawon mga kapaglaom, ang gisulti sa Balang Kasulatan. Ang amahan, mao ang pangulo sa universo, ug lakip niini ang anak. So sa ato pa, when God created the heavens and the earth, diha na ang amahan, ug diha na ang anak. Yes, Ug kana mabasa po nato diha sa Biblia. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Ang Word igso, yes, and the Word was God. Tungod kay ang Word din ha, nagkahulugan kang Ginoong Hesus. Arita igsoon diha, muna nga giingon diha sa Balang Kasulatan sa Juan 3:16 o sa Mikias 5:2 nga ningon, si Kristo sab mao ang walay katapusan, mao'y bugtong nga anak sa Dios. So sa ato pa, nasibo siya sa atong gisulti diha sa Salmo 90:2 nga ang Dios walay sinugdanan ug walay katapusan. Kay si Kristo sa mga kapaglaom diha na daan. Si Kristo sa mao ang walay katapusan. Klaro ha? Nga si Kristo walay katapusan. Wala pa siya gianak. Diha na siya sa amahan. Kuyog na siya sa amahan. Pagkanindot to, okay, no? Okay, alita sa Espiritu Santo. Ang Genesis 1:2 nangingon, ang Espiritu Santo maoy ikatulo kini nga persona sa Dios sayang siya nagabuhat kauban samahan ug sa anak during the creation. Gani, kung atong basahan, Yes, Pastor, Pastor diha sa Ken, versikulo 2, ug ang yuta awaaw, ug walay sulod, versikulo 2, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kailadman. Yes. Ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Klaro nga sa pagpanuga during the creation diha ang tulo ka persona. Ang Dios Amahan, Dios Anak ug ang Dios Espiritu Santo. Gani ang prueba niya na gid ang pinaka dako kayo gid nga teksto nga ingon diha, let us make man in our image. Yes. Human nga natugan na niya ang kalibutan, ang katapusan mauman ang tao, ang gisulti niya dili usa lang ka tawo kay kung usa pa siya akong himuon ang tao sumala sa akong dagway. Apan ang iyang gisulti, himuon nato ang tao sumala sa atong dagway. So nagka tukma og nagka sa panapasagkam kanabang adunay mga teksto nga mga prueba nga ang Dios gyud igsoon tulo ka persona ug kini sila walay ingon nga labaw kanila kundi puro sila dunay katungdanan ug dunay kapangakuhan diha sa kaluwasan apan sila diha na daan. Walay katapusan, walay sinugdanan, Pastor Ken. So sa ato pa, Pastor, nga wala kini nagpasabot nga adunay labaw kanila tulo. Yes. No? Kundi lamang diha sa kapangakuan o diha sa katuyuan sa pagka-Dios. Yes. Kay gawas niya na ang Dios isa sa ka-Dios sa kahanay. Yes. God of order. Yes. Una nga makita nato nga bisan gani sa paglalang sa kalibutan nagkalain-lain ang ilaha nga function diha sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Yes. Gani mga higala igsoon ang Juan 20:17 nagisgot usab ni ining dugang nga pagpasabot mahitungod sa pagka-Dios, no? 20:17 sa Juan nagkanayon ang Balaang Kasulatan. Akong pagbasahon, si Jesus mingon kaniya, ayaw na ako pagkupti kay wala pa ako makasaka ngadto sa Amahan. Apan adtua ang akong mga kaigsuonan og suginli sila nga mosaka ako ngadto sa akong Amahan og inyong Amahan sa akong Dios og inyong Dios. Yes. Na si Kristo nagisgot diri sa Amahan, no? Og ngadto nga naa sa langit samtang dinhi siya sa kalibutan og kini lamang usa ka pagpasabot nga
ang Dios dili siya usa ra usab. Yes. No? Kay may adto pa sa amahan nga nya ang amahan Dios. Yes. Nya siya usab Dios man Yes. usab. So klaro Pastor Kem nga dili usa ka persona lang. Katong ganiha atong gitun-an ba nga mga ideya sa mga tao karon Pastor Kem nga usa lang ka tawo unya naa di ayang usa ka ulo, usa pud ka ulo, usa pud ka ulo, dili na mao Pastor Kem. Supak siya sa balaang kasulatan, no? Kana siya tinuod gini mga kapaglaom dinhi gyud sa pulong sa Ginoo kay di man pwede nga ang ulo mo dito pikas-pikason siya sa tulo, no? Kundili lahi gyud mga kapaglaom, lahi gyud nga persona mga kapaglaom kining Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Yes, daghang salamat yan ang pagpasabot Pastor. Gani dunay mga pipila ka mga ilhanan sa pag-ila sa kinaiyahan sa Dios. Nga kung kini nga mga kinaiyahan presente ba usab kini diha sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Yes. Kay kung kini nga mga kinaiyahan ana usab kanila ingon nga Amahan, Anak, Espiritu Santo ug wala gikalainan nila niini kinaaman sila niining tanan ang tulo buot pasabot nga sila sa gyapon nausa diha sa pagkatingog sa pagka-Dios. Yes. Ano na mga pipila diha Pastor diha sa diha kanimo diha Yes, sa pinadayag 19:6 ang Dios gamhanan. Mao na siya gisulti Pastor Kem, ba? Unya nasa diha sa 2 Kronikas 16:9 anaa ang tanang dapit, meaning Nasa God sa tanang is dapit. yes, omnipresent. Everywhere, no? Everywhere, yes. Unya diha pod sa 1 Timoteo 1:17 na ingon ang Dios mahibalo sa tanan. Yes, unang So, Timoteo. omniscient. Yes. Omniscient. Ug unya diha sa Hebrewanon 6:17, walay pagkausab. So, ang Ginoo, He is today and forever. Diba? So, wala siya'y pagkausab. Walay kamatayon. Ug diha po sa Juan 4:8, ang Dios gugma. So silang tulo Pastor Kem anaa niini. Walay magkasumpaki, dili sila mag-away. Sa Exodus 34:6 ang Dios maluluyon. Di ba? Nakita niyo to sa Biblia ang kung sa Ginoo ka maluluyon. Ug unya sa Deuteronomio 32:4 He is a just God. Matarong siya nga Ginoo. Ug ang katapusan He is righteous. Usa-usab siya ka hingpit nga tao o hingpit nga Dios sa Esdras 9:15. Kung imong kasayoron kapaglaom Pastor Boss o kanato tanan mga kapaglaom nga kining kinaiyahan atong gibasa karon sumala sa nagkinilain nga mga teksto sa daan og bag-ong tugon na nakaplagan o makaplagan diha mismo sa persona sa Dios, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga sa ato pa Dios gayod ang Espiritu Santo, Dios usab si Ginisus og mausab ang Amahan man. So, ganina atong gisgutan nga si Kristo dili siya binuhat sa Dios. Sama sa mga manulunda. Apan atong hibaluon kon si Kristo binuhat ba siya sa Dios kay og maingon nga ibinuhat siya sa Dios na nahimo siya nga tao nga gibuhat sa Dios o dili gid siya Dios o duhara. No? So karon atong basahon sa Juan 1:1 ngadto sa 3 o ngadto sa 14 Pastor. Sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya og niadtong mga nangahimo na walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. 14 mga kapaglaom ani adini ang pinakaklaro gayon. Og ang pulong nahimong tawo og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamatuoran og among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagkadawaton sa bugtong anak gikan sa Amahan.
So, Klaro, Pastor Kim. tinuod ka na, Yes. Pastor, no? Sa sinugdan mo ang pulong, ug kanya, uban na sa Dios. Yes. Kanya ang Dios, walay sinugdanan, walay katapusan. Yes. O kani si Kristo, mauman ni siya, nga walay sinugdanan, walay katapusan. O wag gyud kinalahi nila mga kapaglaw, mga Yes. igsoon. O Dios gayod sila sa gihapon. Diha sa persona sa pagka-Dios. Tulo ka persona sa pagka-Dios. Yes. Now, adun na usay mga pila ka bahin, mga igala igsoon, sa pag-ila, bahin sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Yes. Kung ay imong makita, before ta Pastor Kim, Yes, adto sa Pastor. kining Brang Espiritu Santo, imong makita din Pastor Kim, kining gisulti din ni Juan, mga kapaglaom sa 1 ngadto sa 3 o 14, Nagisgot ang Ginisos. naghisgot ni kining pulong mga kapaglaom si Kristo ni. So klaro man yun bisag asa ta ini mga kapaglaom mo adto dito, even diha sa Grego nga pinulungan Pastor Yes. Kim. So makita nato ni nga ang pulong dinhi kanang gitawag nga and the word was with God. Nahimo siya nga Dios og nakig-uban kanato og kini siya gitawag siya bugtong anak sa amahan. So si Kristo usa ka tawo, usa ka persona nga Dios usab nga nagpakatao. Ato nining hisgutan mga kapaglaom nganong ang Dios nagpakatao man tungod na siya sa plano sa kaluwasan Pastor Ken. Yes, ug mao kana ang Yes. pagkahingpit nga katumanan sa pagka-atig pataliwala That's it, litro. katali ka nato og sa Dios man ang nagpakatao si Ginisus. That's it, Ato na yes. naisgutan sa nangagi nato nga Pagtuon. Ug karon ari kita mga kapaglaom, mga igsoon sa pagtuon usab sa kinaiyahan sa Espiritu Santo. Yes. Nga atong giila nga mao man sab Dios man siya sa iyahang kagalingon. Adunay pipila mga higala igsoon nga nagpaila nga ang Espiritu Santo Dios man usab siya. Yani siya usa ka laing persona diha sa pagka-Dios nga laing maglilipay. Laing Makita ka na maglilipay. sa Juan 14, 16. 16 o 17. Durang Yes. pa diha, Pastor. Yes. O diha sa Roma, Kapitulo 8, 26, nagkanayon, ang Espiritu Santo aduna siya'y huna-huna, siya mga muyo usab. So kung ang Espiritu Santo, Pastor Kim, kung dili pa rin siya persona, wala unta siya'y huna-huna. So ang Espiritu Santo, adunay huna-huna, siya usab mga muyo. Sa bersikulo sa unang Korinto, versikulo 12 ug 11 ingon, ang balang espiritu kabubuton, may kabubuton siya. Siya usab makapili. Okay. So he can choose ug naa siya'y buot mga kapaglaom, ba? At tungod may nundanon kini, Pastor, tungod kay ang uban manggod sa pag-unaw na sa Espiritu Santo gahom ra kini siya sa Dios. Yes. Ang uban nga magduna Pastor Kim nga dili siya persona. Oo, Kay dili man siya makita. Okay, mo na ang gahom ra lagi siya Yes. sab. Oh, Kini mo siya ni kita. kay espiritu man. Pero pipila lamang na, Pastor, kay Yes. siguro kulang pa man kay wala pa man nagisgot dira og pagbati. Yes. Una-una pa man ang nadra do na Sumala sa Episo 4:30 ingon, ang Espiritu Santo sab siya masubo. Kanang ingon man Biblia nga dili nato Pasubon. pasubon ang Espiritu Santo. Yes. So kung doon na sa pagbati sa pagkasubo, buot pasabot nga Persona siya. Persona siya. Usa siya ka persona. Usa siya ka persona. Yes. Mao man ang- Dugang pa ang- na Pastor ang Kim, anak. buhat 5, 14, 3 og 4 ang ingon, ang Dios usab siya mabakakan. Oh. So dili siya mabakakan or katungod kay ang Espiritu Santo Dios man. Nakahibalo man siya. Diya usab sa Hebrehanon 10:29, siya adunay pamatasan. Siya may pamatasan. O kini siya, imong makita diha nga ang iyang ngalan malakip sa pagsangpit sa panahon sa bautismo o sa pagpangamuyo sumala sa Mateo 28, versikulo 20 o ikaduhang Korinto, kapitulo 13, versikulo 14. Kini nagisgot usab, Pastor, sa panahon sa pagkabautismo kag Ginisus. Yes. Nga doon na tulo ka persona nga presente didtong dapita. Yes. Nga ang ama si Ginisus may kayab, may hawas gikan sa tubig. O nga doon may tugdon kaniya nga susama sa lampati nga mo ang Espiritu Santo. Espiritu Santo. Yes. O nga ang tingog sa amahan nga gikan sa langit nga Yes. miingon nga kaniya nahimuot nga may kalipay ako. So niana sa panahon sa bautismo ni Ginisus mga kapaglaom, naghatag og pagpasantop sa kinaiyahan sa pagka-Dios nga nagkalaylay sila nga persona diha sa pagka-Dios. O tulo ka Sa persona. ato papasukin, kakaniha sa atong pagtuon nga atong premise nga ang mga tao na gunuhuna nini nga
dunay mga tao nga naghuna nga ang Dios usa ra ka tao, persona, tulo ang ulo, atong tan-awon mga kapaglaom nga ang Biblia nagsalikway niya na. Dili siya tinuod, dili siya kamatuoran. Ang uban pod mingon nga duha na lang siya, ang amahan lang ug ang anak, walay Espiritu Santo, sa gihapon wala kini giaprobahan sa Biblia, pasuken. Kay tulo man gyud dinhi sa Biblia. Ug kadto nga mga panghunahuna, labi na kining usa nga usa ra gyud. Usa ra gyud siya. Amahan ra gyud, wala ng anak, wala ng espiritu, sa gihapon dili siya muhaom sa Biblia, pasuken. Kaya nga naman ang Biblia nagtudlo gyud sa tulo ka persona sa pagka Dios. Pasuken. So doon na higayon sa pagka-Dios nga sila nagkalailain og nahamutangan. Yes. Sama sa ato ang natun-ana sa pila ka mga pagtuon nga ang amahan posible nga nasa dito dapita, ang anak asa po dapita og ang espiritu mao usab. Yes. Kay ang amahan ug anak nagtuo sa langit nya ang Espiritu Santo ani sa kalibutan nagbuhat karon diha sa katawan sa Ginoo. Now, doon na sa mga pipila ka mga buluhaton nga diha sa amahan sa gikalangkuban diha sa pagluwas sa tao. Yes. Ang amahan, anak ug espiritu unsa man ang ilang matag buluhaton diha sa relasyon sa plano sa Pastor, kaluwasan. nindot ni kay siya. Kay mo ni siya ang murag pag-conclude ba sa atong pagtuon karon. Yes. Kaganiha, ato po nga na-mention nato kaganiha mga kapaglaom nga ang Dios maoy nagtuga sa tao, Pastor Kev. Di ba? Ingon siya sa Genesis nga, let us make man in our image. Atong buhaton ang tao sumala sa atong dagway. Kanang tawag atong dagway, plural na mga kapaglaom. Meaning, daghan. Daghan. So, gani ang pulong po din na igsuon nga, let us make man in our image. Unya kanang gitawag po nga, there is one God. Ang pulong din na mga kapaglaom nga one sa Hebrew, nagkanayon siya igsuog ikad. Nga dili lang kay usa kundi more than one. No? So, sakto ang gisulti. Nganong sa plano sa kaluwasan, nganong kining tulo, lahi man sila og mga buhat. Lahi sila kanagtawag responsibility. Ngano? Tungod kay silang tulo, mauman pod ang nagtuga sa tao. Hinumdumin, ato mga kapaglaom nga, kini siya, gihimo ta sa Ginoo, tungod sa iyang gugma kanato, tungod sa iyang kahangawa kanato, tungod sa iyang dako gyud nato nga dako gyud niya nga paghigugma kanato. No wonder nga ingon siya sa Juan, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak. So pagkahulog sa tao, ang tulo ka persona nga maoy naghimo sa tao, Pastor Kem, insigida naghimo dayog plano sa kaluwasan. Og ang tulo nga maoy naghimo sa tao, mausab ang naghimo usab sa plano nga unsaon ta nga mabalik sa pagkaniluwas diha sa kang Kristo. Mao ni nga kini siya, Pastor Kem, niya dinhi ang mga lain-lain nga buluhaton sa relasyon sa plano sa kaluwasan sa tao, kanimo ug kanako. Una, Pastor Kem, ang amahan. Unsa may iyaha nga buhat samahan, Pastor Ken. Sumala pa mahigala igsoon sa atong na-memorize na nga kasagaran nga teksto sa 1:16. Ang amahan naghatag sa iyang anak. For God so loved the world that He gave. No? Ikaduha diha, siya nagpasaylo sa atong mga kalapasan. Ang amahan nagpasaylo sa atong kalapasan. Ug niya ang amahan naghatag sa ato sa iyang anak. Dili tungod nga si Kristo ang atong tigpatunga kay dili ta palangga sa Ginoo man kinahanglan tag tigpatunga. Apan ang pagkaangayan ni Ginoong Hesus maoy mahimo natong pagkaangayan diha sa amahan, pero ang amahan sa gyapon nagpadala siyang anak aron nakita mahimong angayan pag usa balik diha kaniya. Okay. So sa ato pa, Pastor Kem, ang buluhaton sa amahan kining duha, Pastor Kem. Ang iyahang gihatag niya ang iyang bugtong anak. Sumuni, Pastor Kem, bilang usa ka amahan, dili ka makasugakod ba nga mawala ang imong mga anak, Pastor Kem. Mihatag siya usa ka anak niya aron mahimo ta niya nga mga sinagup or kita gitawag ba mga adopted sons. Mao man ni, Pastor Kem, di ba? Siya ang sa Biblia pa, siya ang kahoy
unya kita ang iyang mga sanga. Mao ni mga kapaglaom, og siya ang amahan mupasaylo sa atong kalapasan tungod sa anak nga iya unyang gipadala, nga iyang gipadala dinhi sa kalibutan, Pastor Ken. Yes, dagang salamat niya na pastor no sa kabahid sa amahan sa iyaha nga relasyon diha sa persona sa pagkadiyo sa pagluwas sa tao. Ang anak usab si Kristo nagluwas kanato nga siya gipadala katuyuan sa gihapon mo ang pagluwas. Gipadala sa anak sa amahan. Yes. Og ingon sab siya nangamuyo alang kanato si Ginoong Hesus sa Juan. Unya ang buhat sa belang espiritu. Yes. Siya nagamando sa mga manalagna nga mao ni karon ang balaang kasulatan nasulat Yes. nga nagpadayag kang Ginoong Hesus nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa Juan 16:8 iyahang gipaila ang kalibutan sa sala. Yes. No, ang balaang espiritu nagpaila sa tao unsa ang sala ug ang sulbad usab sa sala nga mao si Ginoong ug siya ang nagtutol kanato sa tanang kamatuoran. Ug nga kining maong buhata sa gihapon ni sangpot ngadto sa usa ka katuyuan mao ang pagluwas. Og dugang panayana siya nagtutol ngadto sa kamatuoran Juan 16:13 ang Espiritu Santo siya usab magdala sa bag-ong pagkatao diha sa sulod sa So in other words, Pastor Kim, kining mga buluhaton sa mga sa tulo ka persona, Pastor Kim. Dios Amahan, gihatag niya iyang anak, siya usab upasaylo kanato. Ang Dios Anak, siya magaluwas kanato gikan sa sala, sumala sa Mateo 1 ngadto sa 21, ug siya usab mga muyo kanato. Ug ang buhat usab sa Espiritu Santo, siya magamando sa mga manalagna, siya gipaila, iyang gipaila ang kalibutan sa sala, kay siya man mga kapaglaom, mo konsensya unya kanato, Pastor Kim. He will convict us nga kita nakasala, ug unya siya magdala og bag-o nga pagkatao. He will change us into a new person, mga kapaglaom. So in other words, Pastor Kim, kining tulo nga persona, they work unitedly aron nga maluwas ang tao, mapasiguli ang tao, sumala o suno o sumala sa iyang kabubuton nga gusto niya nga mahibalikta sa iyang presensya kay himo taniya sumala sa iyang dagway, Pastor Ken. Yes, dagang salamat niya na pastor. Kung magisgot ka sa original nga pinulungan diha sa Hebrewanon sa Genesis 1 ng in the beginning God created heaven and earth. Yes. Ang sa Bereshit bara Elohim. Nga ang term dira mga igala igsoon sa Elohim is plural na siya mga Yes. igala igsoon nga that's why Jesus also is a creator og ang balang espiritu usab presente sa dito sa paglalang sa kalibutan. So Yes. when the Bible says God or Elohim dira sa Genesis 1 sa Hebrew nga pinulungan, it refers to the triune God Yes. na they are present. But at the same time, ingon ganyan ni pastor sa Genesis 1:26 nga let us make man in our own image, no? So in the process of creation involved ang Ginoo, Yes. ang Dios, the Ang tulo. triune God, Ang the tulo. yes, the Yes. triune God, the Trinity. And in the process of recreation, because we were recreated in the image of God, kaya nawala man ta ang panagway sa Dios tungkol kay ang tao nakasala. Still sa gihapon ang Amahan og Anak ang Espiritu Santo anaa sa presente Yes. sa paglalang balik nato diha sa kinaiyahan sa Ginoo. Doon ay kanta nga 2 times your mind. Yes. No, Yes, nga, yes. nga 2 times giangkon ta sa Ginoo o gi-create ta sa Ginoo. We are recreated again through Jesus Christ. But in this process, mga kapaglaom, the presence of God, the Father, God, the Son, and God, the Holy Spirit, still present again, same as they were present Yes. back in the beginning when they created the heavens and the earth. So, usa gyud sila kapaglaom, Pastor. Yes. Mauna nga pagkanindot mga kapaglaom ba nga dili ato libugon atong hunahuna, Pastor Kim. Namang giuban mga kapaglaom nga nasubraan bitaw ka should I say kini bang pagka-bright, Pastor Kim, kini bang ilahag yu bang kanang susihon gyud kung unsa ba gyud ni kining pagka-Dios. Mga igsoon kung ang ato na ganing
kahibalo or ang ato ganing knowledge sa atong saligan, Pasukim, mapakyas gyud ta. Muna gingon sa Ginoo nga, trust the Lord with all your heart. Ato siyang saligan, ato siyang saligan, no? Saligan sa tibuok natong kasing-kasing. Dili ang atong kaugalingon. Nganong uban mapakyas niya na Pasukim tungod kay they trust their own knowledge and wisdom. Ang ilang gisaligan, ang ilang hunahuna, wala na sila magsunod gyud diha sa kabubuton o sa kahibalo sa Dios, Pasukim. Ato mabasa mga higalaigsoon atong mahibaloan nga ang kinayahan sa Dios sa iyang pagka-Dios usa gayud siya ka Dios sa gugma. Di ang Amahan, Anak ug Espiritu nga maong kinaiyahan na usa diha kanila. Mga higalaigsoon, ang Amahan nagbuhat siya sa pagkamagbubuhat, ano? Ang Anak nagbuhat usab siya sa pagkamagbubuhat. Ang Amahan nagbuhat usab siya sa pagkamanluluwas. Yes. Ang Anak mauman usab nga nagbuhat siya sa pagkamanluluwas. Ang Espiritu man usab nga siya ang sustainer at the same time kanato samtang sige sustainer sa langit. Ang Amahan mao usab siya atong sustainer ug ang Anak mao man usab siya atong sustainer. Yes. Sa nagkalain nga function mga higalaigsoon, nagbuhat sila sa hiniusa nga lihok diha pinasikad sa gugma tungod kay ang Dios nato mga higalaigsoon, Dios man sa gugma. Ug manang He is a relational God. Yes. So it is the Trinity itself is a reflection of God. Punang pagingon sa 1 John 4:8, God is love. Yes. In other words, it says that the Father and the Son and the Holy Spirit is love. Atong klaruhon po ni Pasukim ang namong gyud tay mga isyong nabatian nga ang ato kunong doktrina or kining doktrina sa Trinidad dili kuno kini siya sa mga Kristohanon or kining tawag mga Dios nun kay kini kunong Trinidad or Trinity iya sa mga pagano. Mga kapaglaom atong nasusi kaganiha sa atong pagtuon nga dili siya pagan doctrine ang Trinity, Pasukim. It is biblical, no? So makita gyud nato diha sa daang tugon, diha sa bag-ong tugon ang panaghiusat sa tulo ka persona. Ang Dios walay sinugdanan, sumala sa Salmo, walay katapusan. Si Kristo walay sinugdanan, walay katapusan. Ang Balang Espiritu walay sinugdanan, walay usay katapusan. So in other words, ang Trinidad nga doktrina dili kini siya iya sa paganismo kundi iya kini sa Biblia. Dios nun kini nga pagtulunan, Pasukim. Ug unya makaingon ta, pastor, naamay mga pruweba nga ang atong mga pioneers sa una, ang atong mga nag-una sa pag-alagad, pagtuo sa when it comes to Adventism. Nganong man lagi nga naamay pruweba nga sila, dili pa sila, wala pa na nadawata ang Espiritu, ingon nga Dios, Pasukim. Mga kapaglaom, dunay gitawag ang nagdawat nila nga kahayag, dito palang kutob, Pasukim. Wala pa yun makumplito. So, gisulti ka na usab sa atong manalagna, Pasukim, sa Spirit of Prophecy, nga sa diha nga nasabta niya ang kinatibuk-an na kumplito ang pagtulunan o ang doktrina diha sa Biblia. So, muna atong tunan mga igsoon nga ang kamaturan sa unang mga panahon dili pa kumplito, Pasukim. Wala pa gyud nakuha gyud ang kinatibuk-an nga kahayag. But praise God, sa atong kapanahunan karon buo ang kahayag, Pasukim. Kompleto na nga ana-ana gyud, nakabut na kay gani nawala ni sa Pasukim. Wala ni even gani the Sabbath nawala kini, but God restore it. Iya kining gipasig-uli ug ani ana ang kinatibuk-an nga pagtulunan, Pasukim. Yes, dagang salamat Pastor, dagang salamat mga kapaglaom, laygon ang Dios ning pagtuon nga nahimo karon ato nga gipasidunggan ang Dios sa iyahang pagpadayag kanato nga sa Dios gugma, kahanay o kaluoy. Alang sa tong pagtak-op mga kapaglaom, magampo kita. Dagang salamat Ginoong Dios na human ang pagtuon diha sa kinayahan sa imuhang pagka-Dios nga ni kanamo. Ikaw magabukas sa among kasing-kasing, among maila imong pakiglugto nga ni kanamo sa tanang paagi, Ginoo. Salamat sa kagayonan nga nahimo karon, Ginoo, gidayeg ka namo nining tanan sa ngalan ni Jesus ang personal nga manluluwas. Amen.
Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong mga pag-uban usab kanato sa usa ka manlampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod napod nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang reprise nini matag Miyerkules sa maura gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon Pulong sa kinabuhi.